Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Daghong sa sapaha. Ay naman sila si... Tuwas na. Si anak ka na naguna. May kauban sa mga lalaki. Sabrina! Saan na inyong gibuhat? Rodel! Salamat kaniya ka, Rodel! Salamat! Ana, dali! Wa na gyud ko makauyon ini mo gibuhat, Sabrina. Wa na gyud! Maayong gabi, Sir Rodel. Dili maayang kagabion para nako ana. Rodel, sorry. Please, mamaulit na ta. Usa naman sa dili inyong gibuhat, Sabrina? Bako pa gani ka nakagawa sa hospital? Milakaw na sab ka? Sorry, gani. Pero, Di naman sab mo. May adto mo sa bahay sa mga palasyo? wa, Rodel. Milili mi sa haya sa namatay nga babae nga dito gilabay sa ato. May adto mo sa bahay ni atong Elsa? Oh, di na to sila mahimong ibaliwa, Rodel, tungod kay dito sa atong dapit siya patya. Sir, ayaw nagkasuko. Sobra akong kabanaka nga wa mo uli. Kasi dili masuko, ana. Ako ning sa, Rodel. Ayaw lang i-appeal si Ana. Nakuha din ako ang lungon. Wa man ko makaila ning mga tao din Si Lola Liling ra gid ang akong niilhan. Uy. Taysa. Unsa ning naskilid sa bahay? Buko-buko man ni sa lalaki. Familiar kay nako ang iyang bayhon. Wala. Si Rodel ni. Si Rodel kit ni. Dito sa diay si Rodel sa haya atong Elsa. Pero nganong dito man siya? Nga amo man siyang gikasugat sa lungsod. Ako ning klaruhon, be. Si Carding. Makigsulti kong Carding. Carding? Carding! Nagsaka pa og butong si Manny Carding, Ma'am Sabrina. Ako na rin sugo, Ma'am. Ana, tanawan ning ni Asa nakuha na ko mga pictures sa namatyan ba? Kani ba? Hain ini, Ma'am. Kini nagtalikod ka nag-jacket. Kinsa na sa imong tanaw? Si Sir Rodel man ni Ma'am Sabrina. Parehas ta ko nauna, Ana. Pero, di ba nga diniro man si Sir Rodel? Mauna ana ka palibog na ako. Mangutan ako ni Manny Carding. Manny Carding? Oh, ana mayo kini ka. Tabay kog daaning mga butong sud eh. Ayaw na, Minoy. Mangutan na lang unta ko ni mo kung... Dinhira ba gid si Sir Rodel gahapon sa hapon? Dinhir man siya. Natuo siya diya sa salay nga nagkalapok pag sapatos. Nagkalapok? Unsang orasa? Paglakaw ninyo, may abot siya nga mura siya luya. Gilantan biyon siya. Wa gid siya malakaw? Napugot lang siya lakaw kay hapon na kayo niya. Wa mo mauli si Ma'am Sabrina. Sure gid ka, Manoy, ha? Wa gid mo lakaw si Sir Rodel? Wa lagi siya malakaw. Milakaw lang siya aron mangita ninyo. Ako maunta ang mapas ninyo pero dili ko kapalakton ni madam kay mahadlok siya nga sila rang duha ni Lolo Elmo dinhi. Mao ba? Nganong sayo kang nawagtang? Nag-jogging ko. Rodel, may lain ka bang gilakaw gahapon sa hapon? Gawa sa pag-apas namo? Wa.
Gikan ko sa sapa. Nakatuko diha sa sala. Ano nung taon naman ka? Ikaw ni, di ba? Kinsa man na? Tutuki og maayo ka nang nagdalikod sa picture. Katunga ra sa iyang likod ang makita nga nag-jacket. Ikaw na, di ba? Di na ako. Kay, wa ko mo na ng dapita. Di mo na. Sa namatyan nga among giadto, sa bahay nila ni Jason ug Elsa. Wa ko makatunuman ng dapita. Mga dili na ako. Parehas na may buko-buko. Pero imo ning jacket. Parehas may jacket. Ambi ang imong cellphone. Rodel, Ang iyong jacket. Ang iyong kao. Wala man uga. Nakakita na ko yung tawana. ha? Din, Mura uga. Siyang lalaki nga kalit lang milabang sa kalsada sa dihang nagpaingon ako sa simbahan para sa atong tangkasang. unsa? Siyang nakaingon nga nabangga ang auto nga akong gimaniho. O wala may nayo ang atong kasal. Pero, kinsa man ni siya? Gusto sab kong naibaw kung kinsa siya. Kung mao, kinahanglang muhatod na sa lubong na ng Elsa. Sa Nianay mong gatas, Madam Mercy. Noon sa manis, Madam. Kalayo niyo panlantaw. Madam, Kumusta naman siya? kinsa, Madam? Ang patay. Kumusta na ang patay? Kinsa nga patay, Madam? Ang babae nga gipatay. Nagilabay sa akong hardin. Kumusta na siya? Ilubong na siya, ugma. Nadakpan na ba ang nagpatay niya? Uwa pa, Madam. Nadimonyohan siya. Kinsa, Madam? Kinsa pa man di ay? Ang nagpatay sa babae. Busa ka mo. Kinalaman la ka mo kanunay sa tanang putahan. Bisan og adlaw dako. Oo, Madam. Rodel? Rodel? Uy, kainit pa rin mo. Kilatan man ka. sakit ako. Lubong ra ba karon ni Elsa? Di ka makauban na mo sa pagkatod. Ikaw lang lang. Pauban lang ni Karning. Oo, Rodel. Ayaw mo pagkagabi is misteryo ha. Oo. Kanong gibiyahan ko ni mo, te. Kita lang doa niya. Imo pi kong gibiyahan. Dog Jason. Ma'am, wala si Ate Isa. Gusto ko nga mamatay sa pagpatay niya. Gipangita na siya sa mga pulis, Dong. Aktig siya, ma'am. Dali siya mawa sa kangit. Unsa to? Hindi siya manakpan. Kidali siya mawa sa kangit, ma'am. Nagpuyo siya sa kangit. Naari siya sa kangit, ma'am. Nagpantay na to. Naasa inyong sapa. Dong. Pag-amping, Jason.
Unsa kang iyang gipanulti? Mura man abdo na si buti pasabot. Ma'am Sabrina? Oh, Ma'am, namaulit Carding. ng mga tao, ma'am. Mamiya na tayo din sa sementeryo. nagpuyo siya sa kangit-ngit. Ano sila gisulti mo, ma'am? Misulti si Jason. Nga abtik ang kriminal. Nagtago siya sa ngit-ngit. Ma'am, bugnaw naman kayong hangin din sa sementeryo, ma'am. Mamiya na din, ma'am. Paliw na patag sa iyo ni Sir Del. Si Rodel tuwid. Magpalit kong tambal para ni Rodel. Sige, ma'am. Muro man og lain ng meteryo, ha, ma'am. Tag-as na kayong mga kahos palibot. Sige, Carding. Dali na. Mamauli na ta. Ana, nikaon na si Rodel? Mibangon naman to ganina, ma'am. Sorry nga, wa ko makauban ni mo, ma'am. Okay ra. Kumusta mas mama? Naara siyang kwarto, ma'am Sabrina. Mahalo ka mo gawas. Ano naman? Ambot anak niya. Gusto man siya nga ilakan nun na ng pultahan. Kay musodo niya ako ng daotang espiritu. Oh, mo ba? Sige ha. Ako nang susihon si Rodel. Unsa gan? Hoy, Narisa! Manoy, kuan, may sudan diha. Sinugbang isda og ang manok. Unsa man ka? Nanguspad man ka? Mani Carling, may uban nga sa inyong pagpauli. Unsa? Kisa may uban na mo, ha? Ang Kinsa ana? kadiyot. Unsa man yung gumihana? Rodel, Sabrina, kumusta? nanadi ka? Oo. Kay baho ka. Luoy kayo ang mamuti Elsa. Siya lang isa. Huwag tayo mahimo. Mamatay man kitang tao. Oo. Pero di lang unta pareha sa kamatayon niya itong Elsa. Suot lang. Ma'am Sabrina, Oh, Ana. ma'am, Ngano ka? Analisa. Uy. Anong mitutukan ako, ha? Naunsa man ka? Ma'am Sabrina. Ana, gibantayan ta ka nga mamata. Sorry, ma'am nga, nakatog ko. Nakatuga sa kadlok. Kinahanglang masulbad na kini mga kamatay ining napita, Ana. Ug tabaang niko. Unsaon man, ma'am. Kanang imong mga nakitang espiritu. Makatabang sila. Unsa? Kinahanglang mailhan mo silang tanan. Unsa, ma'am. Ikaw ang makailan nila. Maghimot ag listahan sa tanan nimong nakitang espiritu. Dili ka ba mahadlok, ma'am Sabrina? Nahadlok ko. Pero, mahimo pa lang nga dadon ko sa layo ang akong bana. Nya biyaan kining dapita. Ako na kanang gibuhat. Pero, dili siya makabiya ni Mama Mercy. Mahal niyang iyang inahan. Bisan ko ningon anang batas ni Madam Mercy. Mao nga mangita na lang taog laing paagi nga malimpyo kining dapita. Duha na kapari ang namatay ining dapita. Si Padre Ramon, gipatay. Si Padre Leo, namatay sa ulom. Nakita mo ba sila sa mga espiritu nga nagpakita nimo? Si Padre Ramon ra. Sige. Hinumdumi ang tanan na ilhan nimong espiritu nga imong nakita ining dapita, Ana. Anong halok man kaniya ng Clara, ma? Unsa man kang sultian, Rodel? Dili ka magkasabot? Wa lagi ko'y kailang Clara. Ma, dilim katabang nimo kung doon na kay itago. Wa ko'y gitago, Rodel. May gitaguan ka, ma. Please. Sultihan lang ko kung kinsa si Clara. Kung dili ka musultin ako. Adto ko mangutan sa lain. Nalimot ko. Sa nalimot ka. Nahibaw ko nga may kaila kong Clara, pero
Pero nalimot ko kung kinsa siya. Nagsulti ka ba sa tinuod, ma? Baka ako nabagyod ko sa imuhang tanaw, Rodel. So, may klara niyang dapita. Tingali. Kinumdumi kung kinsa ka na si Clara, ma. Kinsa pang imong nakita, ana? Mauna na nga akong hinumduman, Ma'am Sabrina. Oh, si Don Romero na, ma. Uwa ko makakita anak niya. Pero gihulagwa siya ni Madam Mercy. Kung may mahinumduman ka, sultihi ko, ha? Oh, Ma'am Sabrina. Unsaon man din ni mo ang mga ngan nga imong gisawat, Ma'am Sabrina. Ako nang himuan og chart. Ha? Ma'am, andam na ang lamisa sa panihapon, ma'am. Sige na, tawag sila, Carding. I-apel si Lolo Elmo, ha? Kitang tanan ang magdungan og kaon. Kinsay nagluto karon? Ako, madam. Ugma ikaw gihapoy magluto, ha, Carding? Oo, madam. Lolo Elmo, ngano nagtimi-timi man ka? Ay nabusog ko ganina sa stock, Ma'am Sabrina. Kaunag maayo, ana. Murang, luya ka sa kong tanaw. Yun na. Kitang tanan maday ang nangaon, no? Oo, ma. Akong ipadungan si Lolo Elmo nato. Ikaw na di ang rayna ining bayan, no? Ma, tiwas na og kaon. Lo, human sa panihapon, may pakigsultihan ko nimo, ha? Ma'am Sabrina. Unsa man ang imong pakigsultihan ni Elmo Sabrina? Ma, gusto si Sabrina na sila lang ang magsulti. Nangutana lang ko. Kaya basi paglibakon ko nila. Way mo libak nimo din, ma. Agawon ka nila. Bitahod sila nimo. Muuna na ako ninyo. May nakita ka na sa bana? Uwa man. Kinahalam mo sulti ka kung unsay nakita nimo aron makapangandami. Ma, gusto na lagi. Hatagin na sila kagawasan kung unsay gusto nila. Gusto lang kong mahibaw kung kinsay nautang espiritu na sab ang iyang nakita. Taas siyang buhok. Kutob sa hawak. May bang siya. Si Ma'am Clara. Clara? Clara? Si Ma'am Clara ang imong nakita. Hain siya. Hain. Naa si mga luyo. Nagbarog. Ma, di ba kasi? Papahawa siya. Gawa siya katungod. Gamutunob inindapita. Dili kini iyang dapita. Palasyo siya. Busa. Adto siya sa ilang dapit angay magpundo. Palayasa siya, ana. Dili ni iyang. Ma! Ma Mercy. Ma. Tubig. Dara ma. Asawa ni Don Ignacio Palacio. Si Ma'am Clara. Oh, salamat nga nakanundong ka na, ma. Unsa man ang imong suwat, Sabrina? Nagkaon kita nga nung magsuwat-suwat ka man diha. Ma, gusto na. Muuna ko ninyo. Ana! Madam. Napa ba si Ma'am Clara sa akong luyo? Uwa na, madam. Please! Gusto na mo, ana! Ayaw ninyo tagda ka ng mga espiritu nga makita mo, ana! Rodel! Makamao ka ng musukol! Makamao ka ng masuko! Musunod ka na sa ngilag batasan sa imong apuhan! Ma, please! Makasamok lang sa atong pagpuyo ka na makita ni ana. Laila Albor ug Jose Roca magtiayon. Pulos,
namatay na. Lolo Elmo ang ilang bugtong anak. Buhi pa. Mga nangamatay sa yuta sa banlot. Laila Albor na lumusa sa pa sa banlot. Jose Roca nga amahan ni Lolo Elmo namatay. Yatak-yatakan sa kabayo. Ipatay ni Romero Rema. Romero Rema nga amahan ni Mama Mercy namatay kay naghikog miambak sa bintana sa Casa Albor 2. Filimon Badin nga amahan ni Rudel naghikog pinaagi sa paghikot og pisi sa liog diha sa kwarto sa taas sa Casa Albor 2. Marcela nga inahan ni Mama Mercy namatay kay gihagbong sa busay ni Don Romero Rema ug saksi si Mama Mercy. Sabrina, saan nagpapilit ng sumbong? Cartulina kini Rodel. Chart kini sa mga nangamatay din sa inyong yuta. Ug kung unsang ilang namatian. Tanawa Ano lagi mo magkaanak? Gusto kong pagkaroon kung unsang kini napita. Kada naa sa ibabaw. Mao ka na ang unang mga nangamatay din sa inyong yuta. Hunong nga ka na, Sabrina. Ug ganong hunungon man ko ni Rodel, ha? Papahuay na nato sila. Dili sila makapahuway kung dili masulbat ang krimen ini napita. Doon na kini sinugdanan, Rodel. Ug kana ang gusto kong mahibaw-an. Dili natural ang matang sa kamatayon nga ilang nahiaguman, Rodel. O karong tuiga, mauna kini sila ang nangamatay. Si Padre Ramon gipatay sa sapa sa banlot. Giguba ang naong. Si Adela kalit kanawa, pero klaro kaayo nga gipatay siya tungod kay ang inyong engagement ring ug iyang sapot lang ang nakitaan. Kaya karon ang babae nga si Elsa, gipatay o gilabay na sa garden sa gawas. Unsa kay puti pa sa puti ni Rodel, ha? Kinsa kaha ang sunod nga mamatay, upat yun sa kriminal. Kung hadlok ka, mahimong bubiya ka din eh. O ikaw, magpabilin din eh. Magpaabot kung kinsa ang sunod patyon anang kriminal nga naglakaw-lakaw diya sa banlot mo ba, ha? May mga pulis na nga nanghita sa kriminal. O nakitaan ba siya? Dili siya makitaan kay nagtago siya sa kangit-ngit. Kaya karon ang babae nga si Elsa, gipatay o gilabay diya sa garden sa gawas. Unsa kay puti pa sabot ni Rodel, ha? Kinsa kaha ang sunod nga mamatay, upat yun sa kriminal. Kung hadlok ka, mahimong bubiya ka din eh. Ug ikaw, magpabilin din. Magpaabot kung kinsa ang sunod patyon anang kriminal nga naglakaw-lakaw diya sa banlot mo ba, ha? May mga pulis na nga nanghita sa kriminal. Og nakitaan ba siya? Dili siya makitaan kay nagtago siya sa kangit-ngit. Si Elsa, nagpuyo sa yuta sa mga palasyo, pero dinhi siya patya sa inyong yuta. Gibutang siya sa inyong garden tungod kay mo gusto sa kriminal nga anhi siya madiskubrihan sa inyong yuta. Huwag na mo abot sa imong nauna, Rodel. May mensahe ang gipuhat sa kriminal. Kinsa kaha ang sunod nga mamatay, upat yun sa kriminal, ha? Mao ka na ang nakita kong mensahe. Dili siya mohunong sa pagpatay.
Tanos alang nagsugod ang patay din sa inyong dapit. Duha ka tuig nang nilabay. Si Padre Ramon. Dayon misunod si Adela. So, karong tuiga, human sa atong kasal, kini na si Elsa o si Padre Ramon, si Adela. Di ba? Wa pa makita si Adela. Posible nga buhi pa siya. Rodel, patay na si Adela! Nakita na siya ni Ana. Busa, patay na siya. Ngano? Naglaom ka pa ba nga buhi pa si Adela? Sultihin ko sa tinuod, Rodel. Kinsang mas mahal mo? Ako? O si Adela? Ayaw ikumpara ang imong kaugalingon sa patay na Sabrina. Dili siya makapugong sa kong pagpangita sa kamatuoran. Padre Ramon, gipatay. Adela, missing. Elsa, gipatay. Wa na lang untay mo sunod o kapatay. Namatyan ang busay sa banlot ug batang babay. Daghan daw tang espiritu ang nagpuyo sa maong busay. Ug ang batang babay ang gikuhang buhis. Batang babay. Oh, kinsa man ka? Loe mo. Lo, mahimo kang bisarbuhon? Ay, Ma'am Sabrina. Ay, anong di? Ay, tanawa ang hati, Ma'am. Ay, namuwag ng maayo ang mga rosal. Bitaw, nimot na siyang tanahon, Lo. May isugo ka ba, Ma'am? Ay, wa, may ipangutan na lang ko ni mo, Lo. Ay, sama na, Ma'am Sabrina. Kuan, naghimo ko og listahan sa tanang nangamatay din sa yuta sa banlot, Lo. Nganong imong manang gibuhat, Ma'am? Kinahanglang masubay nato ang sinugdanan sa tunglo ining lugar, Lo. Ako nang nasuwat dito ang tanan nimong nasulti ng mga patay. Pero, doon ay niskutan si Mama Mercy nga patang babae nga namatay sa busay sa banlot. Nakailang ka ba kung kinsa ang maong bata, Loe? Or, tinuod pagkit ka doon ay patang namatay sa busay? Luna. May batang namatay, gidi ay. So, tinuod ang gisulti ni Mama Mercy. Tingnood din. Kinsa man ang maong batang babae nga namatay sa busay? Ana siya sa magtiayong Lucia o Gador. Lucia Ogador? Taga-diin man sila? Sila ang nagbantay sa utlanan sa yuta sa banlot. Unsa? Duday na ang maong hitabo. Nabati ko na lang ang singgit sa bata. Nanguha kong kahoy na itong higayon na. Kaya mag-asal o baboy si Madam Bessie. Kaya mo pauli si Sir Del ating magsaulog sa adlaw na tawhan. Ha? Atol gyud sa alang natawhan ni Rodel nahug ang bata sa busay? Matod pa nila, nangayo og buhis ang busay. Kinsa nga sa bata, Lo? Juliet. Unya karon ang babae nga si Elsa. Gipatay og gilabay diya sa garden sa gawas. Unsa kay puti pasabot ni Rodel, ha? Kinsa kaha ang sunod nga mamatay o patyon sa kriminal? Kung nahadlok ka, mahimong bubiya ka din eh. Ug ikaw, magpabilin dinhi. Magpaabot kung kinsa ang sunod patyon anang kriminal nga naglakaw-lakaw diya sa banlot mo ba, ha? May mga pulis na nga nanangita sa kriminal. Ug nakit-an ba siya? Dili siya makit-an kay nagtago siya sa kangit-ngit. Si Elsa, nagpuyo sa yuta sa mga palasyo, pero dinhi siya patya sa inyong yuta.
Gibutang siya sa inyong garden tungod kay mo'y gusto sa kriminal nga anhi siya madiskubrihan sa inyong yuta. Huwag na mo abot sa imong nauna, Rodel. May mensahe ang gibuhat sa kriminal. Kinsa kaha ang sunod nga mamatay? Upat yun sa kriminal, ha? Mao ka na ang nakita kong mensahe. Dili siya muhunong sa pagpatay. Tanos alang nagsugod ang patay din sa inyong dapit. Duha ka tuig nang nilabay. Si Padre Ramon. Dayon misunod si Adela. So, karong tuiga, human sa atong kasal, kini na si Elsa o si Padre Ramon, si Adela. Di ba? Wa pa makita si Adela. Posible nga buhay pa siya. Rodel, patay na si Adela! Nakita na siya ni Ana. Busa, patay na siya. Ngano? Naglaom ka pa ba nga buhi pa si Adela? Suldihin ko sa tinuod, Rodel. Kinsa ang mas mahal nimo? Ako? O si Adela? Ayaw ikumpara ang imong kaugalingon sa patay na Sabrina. Dili siya makapugong sa kong pagpangita sa kamatuoran. Padre Ramon, gipatay. Adela, missing. Elsa, gipatay. Wa na lang untay mo sunod o kapatay. Namatyan ang busay sa banlot ug batang babay. Daghang daot ang espiritu ang nagpuyo sa maong busay. Ug ang batang babay ang gikuhang buhis. Batang babay. Oh, kinsa man ka? Loe mo. Lo, mahimo kang sa buhon? Ay, Ma'am Sabrina. Ay, anong di? Ay, tanawa ang hati, Ma'am. Ay, namuwag ng maayo ang mga rosal. Bitaw, nimo to siyang tanahon, Lo. May isugo ka ba, Ma'am? Ay, may ipangutan na lang ko ni mo, Lo. Ay, sama na, Ma'am Sabrina. Kuan, naghimo kog listahan sa tanang nangamatay din sa yuta sa banlot, Lo. Ay, nga nung imong manang gibuhat, Ma'am? Kinahanglang masubay nato ang sinugdanan sa tunglo ining lugar, Lo. Ako nang nasuwat dito ang tanan nimong nasulti ng mga patay. Pero, doon ay naiskutan si Mama Mercy nga batang babae nga namatay sa busay sa banlot. Nakailak ba kung kinsa ang maong bata, Loe? Or, tinuod pagpit ka doon ay batang namatay sa busay? Duna. Ay batang namatay gidi ay. So, tinuod ang isulti ni Mama Mercy. Tingnood din. Kinsa man ang maong batang babae nga namatay sa busay? Anya siya sa mutiayong Lucia o Gador. Lucia Ogador? Taga-diin man sila? Sila ang nagbantay sa uklanan sa yuta sa banlot. Unsa? Gawday na ang maong hitabo. Nabati ko na lang ang singgit sa bata. Nanguha kong kahoy nga itong higayon na. Kaya mag-asal o baboy si Madam Bessie. Kaya mo pauli si Sir Del aron-aring magsaulog sa adlaw na tawhan. Atol gyud sa alang natawhan ni Rodel nahug ang bata sa busay? Matod pa nila, nangayo og buhis ang busay. Kinsa nga sa bata, Lo? Juliet. Kaya na yan guys, nagdunggan ninyo ang daghong sasapa. Salamat no sa mga nagsubaybay ani. Og we are now in
part, check sa na ko guys ha. What part na ta? Part 45. Wow. Thank you so much no sa mga nagsubaybay ani nga drama. Tingala mo guys, daghan tag-upload karon no. Naghan yun siya guys. Gitibo na ko guys ang mga backlog na to nga drama no para ugma mag-upload ko og 1 episode per day na lang. Para mabalik na guys no ang atong mga views. Garong grabe kamingaw. Anyway, I'm glad I stayed. Thank you very much to Aliw Award. I was Og day off na ko guys, mao nang nakatudo-tudo yung tag-upload no. Pero mao na gini siya maintain guys no kay na I have decided no nga undang nasa akong trabaho para mako-focus na pug ko diri no sa YouTube. Mo gining trabaho guys no ang dili na ko kayang biyaan no. Undangan ang pag YouTube. Kay syempre ang opportunity man gud diri guys no. Unlimited. Maunang sa mga gustong mag-vlog dyan, mag-vlog na mo guys. Kaya itaas kay opportunity no diri sa social media guys. Pero ayaw lang po din drama no. Kay daghana ta. Makuan mo, makapiright na mo guys. Ako yun. this birthday. Ay, kaigang guys. So, mao na to guys, no? Kay mutugbong pa ko guys sa Santiago, Agusan del Norte. Kay mangung pra ko balot guys. Mabalik na ako pamaligag balot. Kay ayun nga, mahawa na ko sa trabaho. Nga. Ha? Gamay. Tuwing. Gamay titot? Tuwing. Anong gamay titot man? Ngayon na lang. Thank you so much followers, subscribers. Kung gusto mo magtabang guys no sa tong channel, you can help me by sending super thanks or or sending the stars no sa atong FB page. Kaya na yan guys, agdunggan ninyo ang daghong sasapa. Salamat no sa mga nagsubaybay ani. Og we are now in part, check sa na ko guys ha. What part na ta? Part 45. Wow. Thank you so much no sa mga nagsubaybay ani nga drama. Tingala mo guys, daghan tag-upload karon no. Naghan yun siya guys. Gitibo na ko guys ang mga backlog na to nga drama no para ugma mag-upload ko og 1 episode per day na lang. Para mabalik na guys no ang atong mga views. Garong grabe kamingaw. Anyway, I'm glad I stayed. Thank you very much to Aliw Award. I was Og day off na ko guys, mao nang nakatudo-tudo yung tag-upload no. Pero mao na gini siya maintain guys no kay na I have decided no nga undang nasa akong trabaho para mako-focus na pug ko diri no sa YouTube. Mo gining trabaho guys no ang dili na ko kayang biyaan no. Undangan ang pag YouTube. Kay syempre ang opportunity man gud diri guys no. Unlimited. Maunang sa mga gustong mag-vlog dyan, mag-vlog na mo guys. Kaya itaas kay opportunity no diri sa social media guys.
Pero ayaw lang po ding drama, no? Kay daghanat ha. Makuan mo, makapiright na mo, guys. Ako yun. This birthday, Ay, igang guys. So, mao na to guys, no? Kay mutugbong pa ko guys sa Santiago, Agusan del Norte. Kay bangon para ko balot guys. Mabalik na ako pamaligag balot. Kay ayun nga, mahawa na ko sa trabaho. Nga. Ha? Gamay. Tuwing. Gamay titot? Tuwing. Anong gamay titot man? Ngayon na lang. Thank you so much followers, subscribers. Kung gunahan mo magtabang guys no sa tong channel, you can help me by sending super thanks or ano or sending the stars no sa atong FB page.